One time, the new Filipino time, alas 4:27 na sa kabuntagon. Di na tudugayin pato ning sugdan ning ato nagkadayang balita karubutaga mga kabrigada. Ari taon na patay na pod ni Intaon. Sus Intaon mao gini ni sugod ug ni sugat sa tong kabuntagon brigadang Roro. Makaguol Intaon kay mga balita ba. Grabe ni balik na pod mo ning mga patay na mga balita, mga krimen brigadang Roro. O sa patay nga duha pod ka angol sa pagpamusil sa diyang managlaing dapit sa Dakbayan sa Sugbo. Responsable sa maong krimen gawas nun pa. Alang dugang detalye, Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo. Brigada Live Record. Misiaw ang mga kriminal sa Dakbayan sa Sugbo. Sunod-sunod ang insidente sa pagpamusil nga mikalas og usa ka kinabuhi ug duha ang nalandig sa tambalanan. Samtang ang wala mailhing responsable sa krimen padayong gipangita sa kapulisan. Ang insidente migintang lang og 4 ka oras sa Huwebes sa hapon, Mayo 30, tuig 2024. Girespondihan sa Talamban Police ang usa ka on-call waiter. Patay diha-diha human gipusil sa duha ka wa mailhing suspitsado sud sa Pinoy-anan alas 2 sa hapon sa Villa Lison Subdivision, Barangay Bakayan, Dakbayan sa Sugbo. Giila ang biktima nga si Jitterville Villagorda Tutoy, 26 anyos, dunay kapuyo, nagpuyo sa nahisgutang dapit. Base sa pagtug-an ni Raymond Tutoy, ang amahan sa biktima, duha ka armado nga lalaking nagtaptap sa ilang naong ang misulod sa balay o kalit gipusil makaduha ka higayon ang biktima. Ang mga sakop sa suko nga mihilig sa patayng lawas, samdan sa aping ug suwang ang biktima. Gituhuan nga revolver ang gigamit sa duha ka kriminal. Gumikat kay walay nakuha nga empty shell ang mga sakop sa suko. Si Police Staff Sergeant Gringo Moldes, investigador sa Talamban Police Station, padayong misubay sa motibo ug pag-ila sa duha ka suspitsado nga misibat human sa hitabo. Human sa 4 ka oras nga insidente sa pusil sa Barangay Talamban, laing duha ka lalaking nag-angkasay og motorsiklo ang gipusil. Nadawat ang alarma sa Parian Police Station alas 6:30 Huwebes sa gabi, Mayo 30, tuig 2024 nga naitabo sa Barangay Sapatira, Dakbayan sa Sugbo. Ang duha ka biktima sa pusil sila si Dave Tampos, hingkod ang pangidaron, taga Barangay Loriga, Dakbayan sa Sugbo. Kinsa mao'y nagmaneho sa motorsiklo ug ang iyang angkas nga si Greg Bersero, hingkod ang pangidaron, taga Barangay Loriga. Ang duha pulo samdan human gipamusil sa wala mailhing mamumuno. Apan ang driver nga si Tampos nakahigayon pa sa pagdrive palayo sa dapit ug didto namuhunong sa tungod sa Barangay Hall sa Kamagayan ug nagpaybaho sa mga tao nga samdan sila sa pagpamusil. Samtang ang Parian Police Station mihimo sa dinali ang pagresponde sa hitabo ug gilusad ang Oplan Universe sa matag Police Station sa kapulisan sa Sugbo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music News Authority.